Mga higala, kumusta og maayong gabi kaniyong tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini programa gipasagdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa nga gituyo pagmugna sa kanginan aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa ilahang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Amo nga silimbahon ug dalaygon nga Dios anaa ka sa trono sa kahitasan sa mga kalangitan. Nining taknaa sa kagabion kami nagapadayon sa pagpasalamat ug pagdaig diha kanimo tungod sa imong paghatag sa gihapon og lugway sa matag usa ka hinulaman namo nga mga kinabuhi. Ikaw nagahatag sa adlaw-adlaw namo nga panginahanglanon. Nining taknaa magahimo na usab kami sa pagpatalinghog sa imong mga bilihong pulong. Kami magahangyo diha kanimo uban ang imong balaang Espiritu Santo nga may makig-uban sa matag usa ka namo samtang kami magapatalinghog sa imong bilihong pulong pinaagi nini nga programa nga ang mga pulong nga mong mapatalinghogan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan maamo kining masabtan og makahatag kining dugang kalig-on kadasig sa tagsa-tagsa namo ka mga pagtuog pagpangalagad diha kanimo samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik dinhi sa kalibutan. Magapanalangin ka karon o Dios sa mga tawo nga nagapaminaw nga nastagsa-tagsa nila ka mga puloy-anan nga dunay gihambin nga nagalain-lain nga balatian. Ikaw amo nga ginhangyo nga ikaw unta magaayo sa tagsa-tagsa nila ka mga balatian nga gihambin karon aron nga sa dino Dios sila sa diha nga makabaton sa kaayuhan, sila among may kauban ug kami magkahiusa sa pagdaig o pagsimba diha kanimo. Magapanalangin usab ka sa mga tawo karon nga dunay nagalain-lain nga problema sa panimalay, problema sa pamilya, problema man sa bisan unsa nga klase nga sa pagkinabuhi namo nining kalibutan nga may nahimong babag og rason nga usahay maabot ang kaluya sa mga pagtuog pagpangalagad diha kanimo. Ikaw unta o Dios magahatag og kasulbaran nini aron nga sa diin amo nga makita namong tanan ang imong dakong gugma og kayo nga bisan hangtod karon ikaw gihapon nagpadayon sa pagkamatinun-anon dinhi kanamo. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay magadungog og magahatag sa among paghangyo og pagampo. Unta ikaw maluoy sa matag usa kanamo, magapasaylo sa mga kasalanan nga mong nabuhat batok diha kanimo aron sa diin kami takos nga makahimo sa pagdawat sa imong mga balaang pulong niining taknaa sa kagabion. Salamat o Dios o kining tanan among ginatugyan diha kanimo pinaagi lamang kang Kristo Jesus manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome nitong programa sa kanginan Jesus is our hope. Kumusta kamong tanan dinhaa sa tagsa-tagsa ninyo kamo Pinoyanan or asa man kamo karon dapit nga nagapatalinghog, nagapamati, nagalantaw nining atong programa sa kanginan maingon man sa social media, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Alang sa ato ang mga kini ang viewers sa atong Facebook live, kami mga kaigsunan sa kinasing-kasing maghangyo kaninyo nga ato nga i-share or inyo nga i-share ang ato nga live broadcast. Dili lang kay i-share kundi kung makaya pa gyud, please comment down below sa comment section nga i-mention ninyo ang inyong mga FB friends aron nga sa diin mga kaigsunan ma-notify gud nila ang ato ang live broadcast nining gabiona unya sila usab mapanalanginan pinaagi sa pulong sa Ginoo sa pagpatalinghog nining atong programa mga kaigsunan. So sa tanan nato nga mga listeners sa asa man kamo nga dapit niining taknaa sa kagabion nga nagapatalinghog nining atong programa, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kamo sa kinasing-kasing amo nga ginapasalamatan kay tungod sa inyoha nga mga kiniang pagpaminaw, pagsuporta nining atong programa. Malipay gud mi dinhi as kahanginan mga kaigsunan nga maningkamot gud mi nga bisan unsa kakapoy, bisan unsa kainit, bisan unsa paman kakusog sa ulan, maniguro gud mi nganhi sa radio station kay among gihunahuna ang atong programa mga igsoon. So salamat nga kanunay gud mo nagsubaybay nagsunod nining ato nga programa. So alang sa ato mga viewers, listeners,
makahimo mo sa pagpadangat sa inyo ang mga mensahe mga kaigsunan sa numero ni Brother Libby Clavis o sa numero ni Brother John Dito or maingon man din niya sa ato nga Facebook account mga kaigsunan o niya ibutang pod ninyo kung asa mong dapita karon nagapaminaw nining atong programa aron mahibalo pod pa din hiyas kanginan kung asa naabot or asa nga dapit naabot ka ang ato nga programa matag gabi mga kaigsunan o mga kiglaan. So sa tanan nato karon nga mga listeners, welcome kamong tanan mga kaigsunan o mga kiglaan. So alam dahil sa ato nga mga higala o mga igsoon nga dunay mga plano sa pagpabuhat og tarpaulin magpa kiniang t-shirt sublimation or magpaprinta og mga t-shirts main man mga giveaways mga kaigsunan og mga kiglaan, mahimo kamo nga moduol sa Jobstar Printing Services kay sila andam nga mo serbisyo sa inyo ang mga panginahanglanon mga kaigsunan og mga kiglaan. Alang niadtong gusto nga og dunay plano sa pagpahimo og mga personal nga gamit, personal nga giveaways mga kaigsunan or mga uniforms or unsa pa man nga klase sa kini ang t-shirts mga kaigsunan, makahimo kamo sa pagduol sa kini ang Jobstar Printing Services mga kaigsunan og mga kiglaan. Ang Jobstar Printing Services makahimo sila sa pagserbisyo kanato pinagi sa tarpaulin printing, full sublimation printing, t-shirt printing, sticker, label, photo printing, PVC ID card printing, linear printing, document printing, and also personalized giveaways mga kaigsunan. So makahimo sa mos pagbisita sa ilang Facebook page nga i-search lang ninyo Jobstar Printing Services. Unya ang Jobstar Printing Services makita nato or nahiluna sa Lanao, Danbantayan, Cebu mga kaigsunan og mga kiglaan. Alang niya itong gusto sab nga mo contact sa maong printing services, makahimo mo sa pag-contact sa numero nga 0907-420-1873 or makahimo sa mo pag-email sa ilaha sa jobstarprintingservices@gmail.com. So kadtong gusto og dunay mga plano nga magpahimo sa naglain-lain nga mga klase sa t-shirts nga printing or magpa-tarpaulin or mga personalized giveaways mga kaigsunan, ang Jobstar Printing Services makahimo og andam sila nga mo serbisyo sa ato nga mga gikinahanglan. So kadto sab nga dunay mga gusto or dunay mga problema sa mata o gusto nga magpataod og eyeglasses mga kaigsunan, makahimo kamo sa pagduol sa Icons Optical Clinic. Nahiluna ni siya sa Centro de la Viña, Bogo City, main man dinha sa Bahada, San Remigio mga kaigsunan nga gipanag-iya kani ni Dr. Conilav Vilobitanya. So alang niya itong gusto nga mo inquire, makahimo sab kamo sa pagtawag sa numero nga 0991-308-9842. So atong mga gusto mga kaigsunan nga kini ang magpataod o magpa-check up sa ilang mga mata, magpataod og eyeglasses, makahimo kamo sa pagduol sa Icons Optical Clinic. And for the last one mga kaigsunan, kung ang inyong mga motor dunay gikinhanglan nga mga pyesa, ang Advent Motor Parts andam nga mo serbisyo kanato mga kaigsunan nga ato ning makaplagan dinha atbang sa Tambungon Public Market nga gipanag-iya kani ni Mr. and Mrs. Remy and Inday Sigarino mga kaigsunan. Kutob sa pyesa nga inyong gikinahanglan, ang Advent Motor Parts ana mga kaigsunan sila'y mga available parts sa gikinahanglan nga pyesa sa motor nga nahiluna atbang sa Tambungon Public Market. So nga ta mga kaigsunan sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat karon sa to ang live broadcast niya si Sister Judian Histabalye. Iya mensahe, good evening po. Nay Riling, Nay Julieta, mayong pagpaminaw. Nanay Julieta, Tiriling, salamat kayo sa inyo ang pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Mayon man dinha sa inyo Ma'am Judian o ba ni Ate Belen
ni Sir Paul, unya ni Ma'am Celine og ni Sir GC Argawanon dinha. Mayong gabi kanyang tanan dinha sa Kamansilis. Main man ni Kuya George og uban sa iyang pinalangga nga asawa. Mayong gabi ninyong tanan dinha kay George. Niya po Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi og mayong gabi na usab kaninyo Brother Isao, Brother John og mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Mayong adlaw kanimo dinha Brother Ronilo nya. Salamat kayo sa imong nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Nya niya pod si Sister MJ Stoy. And siya ay minsay sir di kami sa pagkulaba biliran. Patag kulaba biliran Maki Istoy. Salamat kayo Brother Maki Istoy sa imo nga pagsunod og pagsubaybay sa atong nga programa no nya. Salamat sa info nga nagalantaw mo gikan sa Patag Kulaba Biliran. Mayong gabi sa tanan mga taga Biliran dinha og labi na sa mga taga Patag. Main man kang Brother Maki Istoy nya. Niya pod si Sister Nikki Negro. Mayong gabi mga brothers. Di akong lolo na si Biloy Negro kanunay magpaminawan sa inyong programa sa Tambungon. Thank you so much sa paglantaw Sister Nikki Negro nya. Salamat sab kayo sa kang Brother Biloy Negro sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay nitong programa. Brother Biloy uban sa tanan nga mga taga Tambungon karon nga nagasubaybay nagapaminaw nitong programa. Mayong gabi kining tanan dinha og salamat sa inyong pagsunod og pagsubaybay nitong program. Niay po minsan Brother Ronilo Itang shout out ko sa akong classmate Luisita Compassion nga naminaw usab karon dinha sa Cebu City. God bless Sister Luisita Compassion. Mga pagpangumusta gikan kang Brother Ronilo Itang, no? Kung naminaw man karon, salamat kayo sa mga pagsunod usab og pagpaminaw natong programa. Niya pod ang our beloved Pastor Jomar Compesto watching from Malbog, Kawayan, Masbate. Thank you for watching Pastor. God bless sa imong ministry dinha. Hoping soon makatambong sabko sa imong mga wali na pod dinhiya sa ato ang distrito. Niya pod Brother Elmodam Flores, mayong gabi niyo duha Brother John, Brother Isao. God bless sa tanan. So, mao pa ni karon natong nakita magkaigsunan nga atong mga kaigalaan o magkaigsunan nga nagpadangat sa ilang mga mensahe dinhiya sa atong nga Pikas Monitor alang sa atong mga kaigsunan og mga kaigalaan nga nagsunod og subaybay sa atong programa pan wala makahimos pagpadangat silang mensahe. Niya si Sister Lovely Dihito watching from Malabon City. Niya pod si Sister Ginaline Lemontad. Niya pod si Sister Jimilene Gomez Tikling. Niya pod si Sister Marilu Pipito Momandri watching from Maya dan Bantayan. Niya pod si Brother Con Guande. Niya pod si Brother Jimmy Reyes. Niya pod si Lansky o si Kagawad Alan Dito watching from Bitoon, Kinatalkan Island. Niapod si Sister Maricel de la Cruz watching from Danglungsod, Merilian. Niapod si Brother Ronaldo B. Vragat. Niapod si Sister Roslyn Mainit. Niapod nakiguban kanato si Brother Larry Jr. Punay watching from Aguho. Niapod si Brother Vincent Itorma Vistar. Niapod si Sister Yuni Raico Martizano. Niapod si Chel Notario Aragon. Niapod si Sister Lelebet Alcuma. Niapod si Brother Climaco George NG watching from Japan. Brother George, thank you for watching. God bless you always. Niapod si Sister Kiana Faith Itang watching from Dan Bantayan. Niapod minsahe si Sister Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John og Badisao. Naminaw na pod mi diri sa Barangay Sambulawan proper. Mayong gabi pod sa tanan tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Brad. God bless sa tanan. Mayong gabi kanyang tanan dinha Sister Chel
Notaryo Aragon, mayon man sa tanan nato nga makaigsunan ug makiglaan nga nagsunod ug nagsubaybay nitong programa dinha sa Sambulawan proper. Mayong gabi kanyang tanan makaigsunan ug makiglaan. Well, makaigsunan sa dili pa ta mo hatag og pagtagad pagtubag sa pangutana nga atong tubagon nining gabi na ato usa ni nga paminawan sa makadali ang mensahe sa awit nga tapos nini makaigsunan ngadto na ta sa pagbasa sa paghatag og tubag sa pangutana nga gi-forward dinhiya sa ato karon niini nga gabhiuna. So ang awit giuluhan og taas nga panahon song by Fishers of Men mga kaigsunan. Then tapos nini adto na ta sa paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon nining gabhiuna. Sa taas na panahon, ang Diyos nagahandog na mubalik kita kaniya. Ang atong kasalanan, ginihinaligtan, kay salamat, tapos na sa ligaw. Sa higala, ayaw paglalala, na musugi kayo kaniya. Sa mga kasaybanan, siya kasaligan, na muhatag sa kapasayloan. Sundin mo lamang ang iyang mga dalan, kay siya andam gayud sa pagtabang. Sa mga katalagman, sa pungalakian, siya lamang ang butong dalang panan. Sa higala, ayaw paglalala, na musugi gayud kaniya. Sa mga kasaybanan, siya kasaligan, na muhatag sa kabasayloan. Inong bumilamang na siya nagandus tunod sa kaniyang timog. O siya nasigugan sa mga iluhatan o maangkong kaang nalawin. Sa higala, ayaw paglalala, na musugi gayud kaniya. Sa mga kasaybanan, siya kasaligan, na muhatag sa kapasayloan. Sa higala, ayaw paglalala, na musugi gayud kaniya. Sa mga kasaybanan, siya kasaligan, na muhatag sa kapasayloan. Na muhatag sa kapasayloan. Na muhatag sa kapasayloan. Okay mga kaigsunan, ngadto na tas paghatag og pagtagad sa pangutana nining gabhiuna. Well, ang pangutana gikan sa ato nga sender si brother Reggie Arioso. Actually mga kaigsunan, ngadto ni nga pangutana gi-text kang brother John dito.
since nga si Brother John dito dili makanganhi karon sa toa sa station unya si Brother Libby Clavis dili pud makaari tungod kay duna siya one week Bible seminar. So for this time mga kaigsunan nining gabi na ako lamang usa ang makig-uban kaninyo nining sulod sa usa ka oras nato nga tulumanon. Well, ang pangutana nga send ngadto kang Brother John dito nya gi forward din hiya sa tuwa mao kini mga kaigsunan og mga kiglaan. Ang pangutana nagingon, mayong gabi sir, kanunay mi namati sa inyo. By the way, si Reggie Ariuso ni mangutana lang ko, asa may bugat sa pananaw sa Dios og dapigan ang daghang sakop o gamay ra. Kay bisan unsaon di mo katumbas sa kadaghanon sa Katoliko. So salamat kayo Brother Reggie nining imong manindot nga pangutana. Pinasahi pod ni nga sit up sa pangutana kay mostly nagsagonson ta mga kaigsunan sa adlawng igpapahulay about kang Jesus Christ nya about sa kiniang 10 commandments nya karon mura og mas ninindot gyud og samot kay very important question pod ni kay kinahanglan sab nga masayod tang tanan mga kaigsunan og mga kiglan. So ako nga balikon alang sab sa ato nga mga contributors sa ato ang pangutana nga tubagon karon niadtong gusto sab nga mohatag og dugang pagtubag. Ang pangutana nagingon, mayong gabi sir, kanunay mi namati sa inyo. By the way, si Reggie Ariuso ni mangutana lang ko, asa may bugat sa pananaw sa Dios og dapigan ang daghang sakop o gamay ra, kay bisan unsaon di mo katumbas sa kadaghanon sa Katoliko. Yes, it is very true, Brother Reggie, mga kaigsunan og mga kiglaan, nga kung pundok gani ang hisgutan, ang Seventh-day Adventist dili gyud makatumbas sa gidaghanon sa mga Roman Catholic. Tinuod gyud na. Nga naman, kay bisan si kinsa karon mga kaigsunan nga nagsunod og nagbantay sa unang adlaw sa semana, they will belong to Roman Catholic ra gihapon. Kay kanang ilang doktrina may tungod sa kiniang adlong igpapawlay nga adlong Domingo, originally gikan gyud na sa pagtulon-an nga Romanhong Katoliko mga kaigsunan. Pero ang pangutana, asa may mas bugat sa pananaw sa Dios og dapigan, ang daghang sakop ba o ang gamay ra? Salamat kay Brother Reggie sa imong pangutana Brother Reggie. Importante sab gyud kay niya manindot sab kayod kayo nga pangutana kung asa moy mas bugat og dapigan sa Dios, ang daghang pundok or ang gamay ra bang pundok. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, ingon ani ang gisgutan sa kini ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kung aton tanaw nagingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ato ning hinumduman tanan mga higala ug mga igsoon nga ang katuyuan sa Dios ngano nga gibuhat ang balaan nga kasulatan aron kitang tarang tao matudluan, magiyahan, matulid og mamatuto sa pagkamatarong. So unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan, mahitungod nining pangutana ni Brother Reggie karon nga si kinsa man ang mas bugat og dapigan or kinsa may mas bugat sa pananaw sa Dios og dapigan, ang daghang sakop ba o ang gamayng sakop? Actually mga kaigsunan og mga kaiglaan, unsaon pagdapig sa daghan og sa gamay kung ang kini ang daghan mga kaigsunan wa magsunod og magtuman sa kabubuton sa Dios or ang gamay wa magsunod og magtuman sa kabubuton sa Dios. Diha sa pangutana nga kinsa ang mas bugat og si kinsa ang dapigan sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan, ang dapigan og ang bugat ang dapigan sa Dios kadtong mga tao nga nagmasinulundon og nagmatimnumanon sa iyahang kabubuton. Og ang dapigan sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan na ibalo mo si kinsa, ang dapigan sa Dios
kadtong tao nga nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios. Ang mas bugat kung imong lantawon, kitang tanang mga tao bililhon at tubangan sa Dios, bililhon sa mga mata sa Dios. As long as mga kaigsunan nga ang kaluwasan dili pa masirado, as long as nga si Kristo dili pa mobalik nining kalibutan na, kitang tanan nagpabiling nga bilihon at tubangan niya mga kaigsunan og mga kiglan. Og kitang tanan bugat gihapon og bili sa iyang atubangan, whether ma-membro man ka sa bisan asa nga pundok, mga higala og mga igsoon. Nga naman, kay si Kristo wala nag-required og relihiyon aron nga ikaw og ako mahimo nga iyahang nga katawhan, kundi ang gi-required ni Kristo ang atong kasing-kasing, ang atong pagkinabuhi nga kita magmasinulundon og magmatinonomanon ngadto kaniya mga kaigsunan og mga kiglan. Well, kung ato nga lantawon og basahon mga higala og mga kaigsunan, ingon ani, aron nga ma-determine nato kung si kinsa ang mas bugat og ang dapigan sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Niadtong mga ging gabi ang ato nga gitubag og ang ato nga gisgutan dinhiya sa kanginan, nga atong gisgutan mga kaigsunan nga si Kristo mobalik nining kalibutan na aron sa pagkuha sa mga pinili. Unya sa pinakaunang gabi ipagyud ato nga gisgutan nga si Kristo Dios mga kaigsunan og mga kiglan. And did you know nga kung ato nga lantawon to acknowledge kung si kinsa ang mas bugat mga kaigsunan og ang dapigan sa Dios, ang dagang sakop og gamay raba niya, kung ato nga lantawon og basahon mga kaigsunan, dunay gisgutan si Kristo kung ato ni nga basahon. Dinhiya sa balasahon sa kini ang Juan kapitulo 10 bersikulo 27, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan, ang akong mga karniro nagapatalingog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Kung imo nga lantawon og susihan kining bersikulo karang pulong karnero dinaa or kanang gisgutan ni Kristo nga ang akong mga karnero, ang kahulugan og ang pasabot niini mga kaigsunan og mga kiglan mao ang akong mga katawhan. So kung imo nga lantawon og susihon ang gisgutan nga ang akong mga katawhan, mga kaigsunan og mga kiglan, diha sa gisulti ni Kristo nga ang iyang mga katawan nagapatalingog sa iyahang nga tingog. Then, kung imo nga lantawon og susiyon, gisulti ni Kristo nga nagingon, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Tanawa mga kaigsunan og mga kiglan, gikan nining mga pulunga, ang gisgutan ni Kristo mao nga ang iyang katawhan nagapatalingog sa iyang mga tingog. Unya, ang iyang mga katawhan nagasunod kaniya mga kaigsunan og mga kiglaan. Kaya nga to nga ang pangutana karon naghisgot man si kinsa ang dapigan sa Dios, kinsa ang bugat sa pananaw sa Dios, og ang dapigan, ang daghang sakop o ang gamay ra. So majority mga kaigsunan ang gisgutan ani ang small group or large group ba ang daghang sakop or ang gamay ra bag sakop. Kay ang gisgutan nini pundok man nganita mga kaigsunan na-focus sa pundok sab sa katawhan. So kung imo nga lantawon og susihon, Christ mga kaigsunan, si Kristo nagsulti nga ang iyahang mga katawhan nagapatalingog sa iyahang mga tingog. Ato na nga timanan mga kaigsunan og mga kaiglan. Now, kung ato nga tanawon sa gisulti ni Kristo mga kaigsunan og mga kiglan, ingon ani. Kung basahon nato ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15, mao ning gisulti ni Kristo, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Remember these words. Si Kristo nagsulti, kung nahigugma kamo kanako, kanang word kamo nahigugma kamo kanako, referado na sa tanang mga tao mga kaigsunan tanan, kanatong tanan. Nga si Kristo nagsulti, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung ato ni nga palabdan o palamnan mga kaigsunan og mga kiglan, kung ang hisgutan na nato
ang bugat sa pananaw sa Dios o ang dapigan sa Dios ang gamayng pundok ba or ang dagang ang gamayng pundok ang daghang sakop ba or ang gamay ra? Mga kaigsunan og mga kaiglan, kung kanang daghang sakop or kanang daghan og sakop diha sa ilaha nga pagtulunan, diha sa ilang pagpanudlo, diha sa ilang pagtuo, naa mga kaigsunan ang pagkamasinulundon sa sugo ni Kristo o sa sugo sa Dios. Kanang punduka magamay o madako mana kana bugat sa pananaw sa Dios mga kaigsunan og dapigan kana sa Dios. Apan kung kining punduka magamay or madaghan man ang membro mga kaigsunan og makiglan, unya wala magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios, sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan ni Kristo mga kaigsunan og makiglan, kining mga katawhana kung imong lantawon og susiyon dili gid ni mahimo nga dapigan sa Dios. Kaya nga naman ang dapigan sa Dios mga kaigsunan og makiglan kadtong mga tao nga nagmasinulundon og nagmatinumanon sa iyahang nga kabubuton. Bisan pa man ang tanang tao bugat sa pananaw sa Dios, bilihon at ubangan sa Dios, apan pag-abot sa adlaw sa katapusan mga kaigsunan og makiglan, bisan pa man unsa kadako ang gugma sa Dios dinhi kanato sa matag usa kanatong tanang tao mga kaigsunan og makiglan. Remember these words mga igalag maigsoon, nga pag-abot sa adlaw sa katapusan ang luwason sa Dios kadto ra gyud mga tao nga nagmatinumanon og nagmasinulondon sa kabubuton sa Dios. So kung imong nalantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, madaghan man or magamay ra nga pundok mga igalag maigsoon, basta kining punduka nagahimo sa pagtudlo o pagsunod mga kaigsunan og makiglan sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Dios, sa kasuguan sa Dios, kining punduka mo'y dapigan sa Dios o kining mga kaigsunan og makiglaan. Apan kunining punduka mga higala og mga igsoon, dili gani ang punduka magamay or madaghan man mga kaigsunan og makiglan, ang kini ang miyembro magamay or madaghan man mga kaigsunan ang sakop, apan diha sa ilang nga pundok wa gay imoa ang pagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios, sa pagtulunan sa Dios mga kaigsunan og makiglaan. Ang mahitabo gyud kini dili mahimo nga dapigan sa Dios. Kang gisgutan ni Kristo ang dili dapig kanato, batok kanato. So kung imo nga lantawon og susiyon diha sa ato nga pagkinabuhi nining kalibutan na mga kaigsunan og makiglaan, kung imong lantawon og susiyon ang requirements nga aron mahimo ka nga madapig ngadto sa Dios, aron nga mahimo mga kaigsunan ug makiglan nga labanan or kining ikaw ug ako ang dapigan mga kaigsunan ug makiglan, diha gyud gikinahanglan ang importante nga gihimo ang pagkamasinulundon ug matinumanon sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana karon kay nagisgot man si kinsa ang mas bugat sa pananaw sa Dios ug ang kini ang kinsa ang mas bugat sa pananaw sa Dios og dapigan, ang daghang sakop o ang gamay ra. So kung imong lantawon mga kaigsunan magamay or madaghan man ni ang sakop mga kaigsunan og makiglan, basta dinhaa sa maong punduka gitudlo lang gyud ang pagtuman og pagsunod sa kabubuton sa Dios, sa kasuguan sa Dios, kini mahimo nga dapigan sa Dios. Kay dili man sa gyud mahimo mga kaigsunan og makiglan nga madapigan sa Dios ang makigbatok ngadto kaniya. Lisod mang sa kayna nga sugilanon. So kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, mao kini ang giisgutan sa balaan nga kasulatan. So kung ato nga padayonon pagyud mga higala og mga igsoon niya, kung ato nga lantawon og basahon ang giisgutan sa balaan nga kasulatan, sa diha nga si Kristo nakig-uban sa iyahang mga tinun-an, ingon ani ang gisulti ni Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Ingon siya kung ato nga basahon, Mateo kapitulo 7 versikulo 21 mga kaigsunan og makiglaan, ingon si Kristo, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ato nga kuhaon ang punto dinhiya mga kaigsunan og makiglan, ingon si Kristo, dili ang tanan
nga magsimba ngadto sa iya, magampo ngadto sa iya, makasulod sa gingharian sa langit. So majority man ni makaigsunan, magamay or madaghan man ang sakop, basta kana sila nagdaig, nagampo sa Ginoo, ingon si Kristo, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. So from that word nga dili ang tanan nga magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, sa laktod nga pagkasulti mga kaigsunan ug makiglan, ang ato nga pagsimba, pagampo, ang ato nga igorang pagsimba, igoras pagampo, dili din ni garantiya nga maunay, garantiya nga mga langit ta. Mga kaigsunan og makiglan, kanang pagampo o pagsimbara, dili day na garantiya ra, dili day na mao ang garantiya aron malangit ta. So unsam nay garantiya aron mga langit ta, mga kaigsunan og makiglan? Kung atong padayonon ningon na ni, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So ang garantiya nga kita mamalangit, mga kaigsunan og makiglaan, kung kita diha sa atong pagampo o pagsimba sa Dios, nagatuman kita sa iya nga kabubuton. Karon diriya sa pangutanan ni Brother Reggie, mga kaigsunan, kinsa may dapigan sa Dios? Ang dapigan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, kadtong mga pundok or pundok sa katawhan, magamay or madaghan man, kadtong pundok sa katawhan nga nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Well, maghisgot ang kabubuton. Unsa maning kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og makiglan? Kung imong lantawon og susiyon ang Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, ingon ang magsusulat sa Salmo 40 bersikulo 8, mga kaigsunan, nagingon, nagakalipay ako sa pagsunod sa imong kabubuton o Dios. Oo, ang imong kasuguan ania sulod sa ako nga kasing-kasing. Kung imo nga lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglaan, kining gisgutan nga kabubuton sa Dios, mao kini ang iyang mga kasuguan. Diha sa ato nga pagkakinabuhi nining kalibutan na karon, bisan asa man kita nabilong na membro nga pundok, sa gamayng pundok or sa daghang pundok ba, diha sa atong pundok magamay or madako man, kung kini wala maghimo sa pagtudlo sa pagsunod o pagtumas kabubuton sa Dios, taliwala sa pagsimba o pagampo ngadto sa Dios, kini dili gyud mahimo nga dapigan sa Dios pag-abot sa adlaw sa katapusan, mga kaigsunan og makiglan. Why? Nga naman, tungod kay kung imong lantawon diha sa pagpamulong ni Kristo, mga kaigsunan og makiglan, nga naingon siya, ang dili dapig kanato batok nato. Nga napasabot ba? Ang di mo laban sa Dios, nakigkontra sa Dios. Unya, unsaon man pag-ila nga kita milaban og nakigkontra sa Dios. Kung imo nga lantawon og susiyon, mga kaigsunan, maila nato nga kita nahimo nga nakigdapig milaban sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, sa diha nga ikaw ug ako nagmatinumanon og masinulundon sa kabubuton sa Dios. Unsaon nato pag-ila nga kita nahimo nga kabatok sa Dios? Maila nato nga kita nahimo nga kabatok sa Dios sa diha nga kita nagmasinupakon sa kabubuton sa Dios. Kanang dili ta masinulundon ba? Kanang ato rang gihimo ba nga ang atong pagbuot mo'y matuman? Kung diha sa ato nga pagpangalagad sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan, nangalagad ta sa Dios, unya ang ato rang kagustuhan may masunod, o sa diha nga mulantaw ta sa pagtudlo sa Dios nya supak sa atong kabubuton, di nato sundon, nahimo ta niya na nga kabatok kita sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, si kinsa ang dapigan sa Dios? Ang dapigan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, magamay or madaghan man nga pundok kinis katawhan, ang iyang dapigan for sure. Sumala sa balaan nga kasulatan, ang iyang dapigan kadtong mga tao nga naga matinumanon og naga masinulundon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, naga matinumanon sa iyaha nga mga kasuguan. So kung imo nga lantawon og susiyon, Brother Reggie, o basta nang naminaw karon, kung ang kabugaton or kinsa ang bugat, ako na nang gisulti gaganiya, kitang tanan karon, as long as nga ang adlaw sa kaluwasan wa pa masirado, as long as
nga si Kristo wala pa mobalik nining kalibutan na, kitang tanang tao nga nias kalibutan mga kaigsunan og mga kaiglan, bililhon. Kanang bililhon, other termino, mao nang imong gisgutan, Brother Reggie, nga bugat sa pananaw sa Dios. Kitang tanang tao, dunay bili sa tubangan sa Dios. Mabitay na hinungdan ngano si Kristo nagpakamatay, nagpalansang sa kalbaryo sa krus tungod sa rason, tungod kay kita, ikaw ug ako, kitang tanan bilihon bugat sa pananaw sa Dios. Pero pag-abot sa punto nga kinsa ang dapigan sa Dios, ang dapigan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa lain nga termino, ang luwason, dapigan, luwason sa Dios, ang mga tao nga nagmasinulundon ug nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung ang atong hisgutan, ang dapigan, panahon na unya, pag-abot sa adlaw sa katapusan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Sa other nga termino, luwason. So ang himuon nga dapigan sa Dios, luwason sa Dios, ang mga tao nga nagmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Madaghan man ni nga pundok or magamay ra man ni nga pundok mga kaigsunan ug mga kaiglan. Basta ang importante, magamay or madaghan, nahimo gani nga gituman og gisunod, nagmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, kini siya nga pundok pagadapigan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. So kung imong nalantawon og susiyon, ingon ani mga igalag maigsoon, well kung ato nga padayonon ang bersikulo nga ato nga nang nasugdan sa Mateo kapitulo 7 mga kaigsunan, kung imong lantawon ang 22 ngadto sa 23, ingon ani ang gisgutan kay napoy mga importante nga information nga dapat nato may baw-an dinhi ang mga bersikulo ha mga kaigsunan. Ingon ani ang gisgutan, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. So from these words nga naingon si Kristo, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, kanang word niadtong umaabot na mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Din ang gipasabot ni Kristo nini panahon sa iyaha nga pagbalik, panahon siyang pagpadayag. Nan kung atong padayonan, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Sa to pa mga kaigsunan ug mga kaiglaan, Brother Reggie, nag-complain sa Ginoo. Ilang gi-complain ang Ginoo. Nan kung atong alantawon mga kaigsunan, kanang gisgutan nga na naghimo sila propesiya, na naghimo sila og kini ang daghang mga milagro, na nagpagula sila sa mga yawa tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, pasabot niya na nangalagad kana mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nangalagad sa Ginoo. Nan karon walang takaybaw kung asa ni nabilong sa daghang pundok or sa gamayng pundok ba, pero ang specifically nga gisgutan din niya, imong maklaro ug makita nining bersikulo nga nangalagad kinis Ginoo matawana. Nan kung atong padayon ng 23 nagingon, og unya magaingon ako kanila, si Kristo, wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanakong kamong mga mamumuhat og dautan. Karang gisgutan nga wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. But pasabot wala dapigi sa Dios, wala dapigi ni Kristo. Karang gisgutan no, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Wala dapigi sa Dios. Si kinsa maning mga tawana ang wala dapigi sa Dios, wala dapigi ni Kristo, pag-abot sa adlaw sa katapusan, pag-abot sa iyang pagbalik mga kaigsunan og mga kaiglaan, kining mga tawana nga wala dapigi ni Kristo, kining gisgutan sa bersikulo 21, mga tao nga wala magmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit mga kaigsunan og mga kaiglan. Brother Reggie, ubas tanang naminaw karon, mao ni hinungdan nganong miingon ko mga kaigsunan og mga kaiglan, nga magamay or madako man na nga pundok, madaghan man or magamay ang sakop, kun dihang dihang pundok ka, gihimo ang pagtudlo o pagsunod, pagtuman sa kabubuton sa Dios, kasuguan sa Dios, kanang pundoka, kanang mga katawana, magamay or madaghan man ang ilang sakop, kini pagadapigan sa Dios. Apan kung niining pundoka magamay or madaghan man ang sakop, mga kaigsunan og mga kaiglan, unya nining pundoka wala gihimo ang pagtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios, kining pundoka dili gyud pagadapigan sa Dios. Sama nining gihimo ni Kristo,
bisan pa man kining mga tawana sa ilang pagpangalagad na naghimo og mga propesiya, bisan pa man kining mga tawana na naghimog daghang mga milagro, bisan pa man kining mga tawana na nagpagula sa mga yawa tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, apan sila wala dapigi ni Kristo tungod sa rason kay sila wala nagmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Mga kaigsunan, kung atong lantawon sa atong panahon karon, mga kaigsunan, kung dili nato himuon ang pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios, posible pod nga pag-abot sa adlaw katapusan, dili kita pagadapigan usab sa Dios, mga kaigsunan. So kung imong lantawon, Brother Reggie, o basta nang naminaw karon, ato nang nakuha og naklaro nga ang dapigan sa Dios kadtong mga tao nga nagmasinulundon og nagmatinmanon sa iya nga kabubuton, madaghan or magamay man kini, mga kaigsunan, nga pundok nga sa magamay or madaghan man kinig sakop ang pagadapigan sa Dios nga pundok, magamay or madaghan man, mga kaigsunan, kadtong pundok nga nagtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios, or kadtong pundoka sa mga katawhan, magamay or madaghan man, apan nagamatinumanon og nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang dapigan sa Dios. Kay kun ang basihan nato, mga kaigsunan, ang gidaghanon or ang gigamayon, wa pay makita nga gitudlo sa Biblia nga ang dapigan sa Dios pag-abot sa adlaw katapusan kadtong daghang mga pundok, daghang sakop, kundi kadtong gamay rag sakop nga pundok, kundi ang makita og maklaro nato nga gitudlo sa Biblia, ang dapigan sa Dios nga pundok sa katawan kadtong mga katawan nga nagmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Mao na, mga higalag maigsoon, kung kampante kayo mo kay nagtuo na gid mo nga ang pundok nga inyong gipasakupan karon abi kay daghan or gamay ra or unsa man nindot, mga kaigsunan og mga kaiglan, kampante na mo nga kamoy dapigan sa Dios. Ayaw gyud pagkakampante, himoa og susiha gyud nga niining pundok nga inyong gipasakupan, mga kaigsunan og mga kaiglan, niining pundok nga atong gipasakupan, kining pundok ka ba nagsunod ba ni, nagtudlo ba kini sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios? Kay kung kining pundok nga atong gipasakupan karon wa ni magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios, delikado kayo ang atong kinabuhi nining pundok ka, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay nganuman, ang pundok sa katawhan nga wala magmasinulundon og magmatinmanon sa kabubuton sa Dios, dili pagadapigan sa Dios pag-abot sa adlaw sa katapusan. Kung imo nga lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglan, niining panahon na gikinahanglan magmatngon gyud ta. Ato nga susiyon, ato nga klarohon nga kun kining pundok nga atong gipasakupan karon, pundok ba kini or pundok ba kini nga nagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kabubuton sa Dios, pundok ba kini sa mga katawhan nga nagmatinumanon og nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios. Kay ang pangutana ni Brother Reggie, naghisgot, mga kaigsunan og mga kaiglan, si kinsa man ang mas bugat sa pananaw sa Dios, og ang dapigan, ang gamayng pundok ba or ang daghang pundok, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung atong tan-awon ang Biblia, mga higalag maigsuon, wa maghisgot nga ang dapigan sa Dios kadtong daghang pundok, kadtong gamayng pundok, kundi ang atong makita ang dapigan sa Dios kadtong pundok sa tao nga nagmatinumanon og nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios. Mga higala og mga kaigsunan, inyong nadungog og nabati nining gabiuna, ato nga nadungog ang pulong sa Dios nga naghisgot nga ang dapigan niya, ang dapigan sa Dios kadtong pundok or kadtong mga katawhan, mga tao nga nagmasinulundon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Karon, mga kaigsunan og mga kaiglan, unsay daganan nining duha
makasitwasyon sa kinabuhi sa tao. Kining tao nga nagmasinulondon og nagmatinumanos kabubuton sa Dios, og kining tao nga nagmasinupakon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan, unsa may padulngan unya nini pag-abot sa adlaw sa katapusan. May na nga maawir gid ta, mga igalag maigsoon. Kung ato nga lantawon og susiyon sa diha nga panahon nga mobalik na si Kristo nining kalibutan na, doon na ray duha ka pundok sa tao, mga kaigsunan og makiglaan. Dili relihiyon na, kundi pundok sa tao. Kung imong lantawon og susiyon, Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 og 32, ingon ani ang gisgutan. Og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya. Pasabot nini si Kristo, pagbalik ni Kristo. Kung atong padayonon, og sa tanang mga manulunda, uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usagikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Pag-abot sa pagbalik ni Ginoong Kristo o paghitabo sa pagbalik ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan og mga kiglan, ang mahitabo mao kini nga pagatapukon sa Dios sa iyang atubangan ang tanang mga katawan og iyang bahinon sa duha ka bahin nga samas magbalantay sa karniro og sa kanding, mga kaigsunan. Nan kung imong tanawon, ingunani ang 33 gisgutan. Og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo. Kanang gisgutan nga karniro og kanding, mga kaigsunan og mga kiglan, alang sa wala mahibalo og sa nahibalo na. Kanang gisgutan nga karniro og kanding dinha, dili na literally. Kay magbantay ta kay naarabay lawom og panabot dinha, naarabay mga tao nga mubasa sa Biblia unya literal kayo mubasabot. So dinhi nga bersikulo niining sitwasyon na dili literal nga dili ni literal nga karnero o kanding, kundi simbolikal kini, mga kaigsunan, nga nagrepresentar kini or nagkahulugan nga ang karnero nagkahulugan og nagpasabot ngadto sa mga matarong. Unya kining kanding nagrepresentar or nagkahulugan nagpasabot kinig ngadto sa mga dautan. Nan ko ato padayonon ang 33 sa giyon, mga kaigsunan. Og ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. So pasabot ang mga matarong naa sa tuo sa Dios, unya ang mga dautan naa sa wala sa Dios. Tanawa, mga kaigsunan og mga kiglan. Sa 34 nagingon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, but pasabot si Kristo. O mari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kiglan, kining naa sa tuo ni Kristo, mga karnero, mga matarong. Ang mga matarong, mga kaigsunan, mao kini ang gidapigan ni Kristo. Kay gidapigan man kini ni Kristo, ang nahitabo, mga kaigsunan, giagda ni Kristo ang mga tao nga nagmasinulondon og nagmatinumanos kabubuton sa Dios nga mosulod sa gingharian sa langit. Remember these things, mga kaigsunan. Ang gisgutan ni Kristo o gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Did you know, mga kaigsunan og makiglan, nga ang gihimo nga gitagana sa Dios alang sa tanang tao mao ang gingharian sa langit? Pero niining panahon na, mga kaigsunan, naibalo ba mo nga nahimo nga selected ra ang naagda sa Dios pasulod sa gingharian sa langit? Tungod sa rason nga naman, kay dili tanang mga tao ang nagmasinulondon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Mo na hinungdan, dili tanang tao ang nakahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Kaya naman, dili man tanang tao nagmasinulondon og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon, ang mga matarong, ang mga taong nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, ang mga taong gidapigan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, iyang giagda nga mosulod sa gingharian sa langit. Apan unsa may nahitabo or unsa may mahitabuon niya sa mga taong dautan nga naa sa wala sa Dios. Kung atong lantawon ang bersikulo 41, mga kaigsunan, ingon aning gisgutan. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa
gikan kanako kanong mga tinunglo bupasabot mga dautan ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, ang mga tao nga wala magmasinulondon og magmatinumanos kabubuton sa Dios, gihinganlan sa Dios nga mungadto sa linaw nga kalayo nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Diniya nga gisgutan sa balaan nga kasulatan sa pagsulti ni Kristo nga ang kalayo nga walay pagkatapos or sa atong naandan og nabaluan nga infierno gitagana ra gid-unta kini sa yawa og sa iyang manulunda. Apan nganong do na may mga tao nga ma-infierno maadto sa linaw nga kalayo mga kaigsunan og mga kaiglan tungod kay ang tao mipili sa iyang kaugalingong desisyon nga dili mosunod og motuman sa kabubuton sa Dios hinungdan ngano nga siya mangadto sa linaw nga kalayo unta ngadto sa gingharian sa langit mga kaigsunan og makiglan. Nining gabiuna mga kaigsunan og makailan ato nga nanaskisian. Ato na nangabatian nga ang dapigan sa Dios ang mga tao or ang pundok sa katawhan magamay or madaghan man basta nagahimo lang sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, ang dapigan kadtong mga tao or pundok nga nagmatinumanon og nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios. Pag abot sa adlaw sa katapusan, ang mga dinapigan sa Dios iyang agdahon ngadto pagsulod sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Apan kadtong mga tao nga wala magmasinulondon og magmatinumanos kabubuton sa Dios, ang may tabo kanila ingadto sila sa linaw nga kalayo nga walay pagkatapos. Mga kaigsunan og makiglan, ato nga hinuklugan, ato nga pamalandungan. Kung ang pundok ba nga atong gipasakupan karon, kung ang atong kinabuhi karon naghimo bata sa pagkamasinulondon og pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios. Kay kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, ang dapigan sa Dios, ang luwason sa Dios, ang malangit kadturang mga tao nga nagmatinumanon og nagmasinulondon sa kabubuton sa Dios. Well mga igala, wala nam tay igo nga panahon sa dili pa hingpit tapuson tong programa ni atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Mga igala, nagampo kita amo nga silimbahan og dalaygon nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa mga bulhon-pulong nga napatalinghugan dinhi as kanginan. Panalangin yung mga pulong na sabod dinhi as kanginan o Dios nga kadto magagiyas matagos sa kanamo nga moduol og malagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magadungog sa mga pagampo pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluwas. Amen. Mga igala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ngalan ni Brother Libby Clavus, Brother John dito, kini inyong higalas kanginan, Brother Isao dito. Magayon kaniyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong gabi kanatong tanan.